Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Uy, Hala, tiya, si Ronnie. uy, Ni ao, wagin magpalipak. ni amaning karaho. Naglagot na ba kay ko ini niya? Tiya, kalma lang, tiya, ha? Kalma lang. Dini lang ka, kaya ako rin atubang niya. Ganong ni ka, Ronnie? Unsa imo tuyo? Pasensya na ka, ha, Idana. Nakatugaw ko ninyo din eh. Sulti dayon sa imong tuyo, kay naapamidag kang buhaton. Kumusta ka na? Mura ba na imong giani din eh? Ang pagpangumusta? O masiguro'y dautan ang akong gihimo. Minayo nga akong katuyuan din eh, Idana. Usay minaayo. Kung wa kay tuyo nako, pahawa din ni Ronnie. Ayaw kong iangin sa imong mga kabuang. Pero... Ayaw na pagdagan og istorya. Pahawa na din eh. Kung di ka mo pahawa, akong tawagon si Leslie. Ug akong ipahibaw niya nga niya ka nagsamok-samok nako din eh. Wa ko mahadlog isag imo pa kong isumbong nga to niya. Unsa magi imong gusto? Ni ako kay gusto lang ko nga mutan-aw og mangumusta nimo. Hinangkaw ng imo. Wa ko manginahanglan sa imong pangumusta nako. Pahawa na din eh. Bueno, sige. Wadra ko. Pero, Idara, hinaot nga maabot ang panahon ngayon ko mapasaylo. Okay? Asa may problema nimo? Pahawa na din eh. Sige. Di na ko magdugay. Arin ako. Pastos na tao. Way respeto. Muan nilang arong magsamok-samok. Ang panahon ray maningil ni mo, Ronnie. Muabot ra gid unya nimo ang dakong kapa. Unsa may imong tuyo? Nganong ni amang ka dinhi? Daghan ko og tuyo nimo, Leslie. Una, mangutana ko kung unsay nahitabo ninyo dinang imak. Nisumbong day sila nimo? Doon ay nagsulti na ako. Wa ko makauyon sa batasan atong tiguwanga. Nagtuog kin sa senyoritaha. Nga naman di ay? Wa to'y batasan? Gikalitan kong pasirit atong hose sa tubig? O nga nung gipasiritan man ka? Ambot lang kung sinasud siyang utok. Nga igo raman unta kong maingon niya nga pabisbisan ang mga tanom. Maura na. Imo sabdi isang gisugo? Oh. Unsa man didautan, anak Nelson? Magtinabangay, good. Suma, sa gagmay pa ta. Sa buhi pa to si mama. Gitudluan man kita o pamisbis sa mga tanom. Unya, dautan day na kung mamalihog ta. Uning anong ipawa mo to din eh? Oh, tingalig na uwaw sa inggihimo. Dilisad sila bagay din uy. Kay mga squatter kay kinaiya. Leslie, ayaw pang yung nana. Ikaw ang angi mo sabot nila. Uy! Nga nagutang ako man, Nelson. Ako gimo adjust sa mga taong way batasan? Hinumdumi ba ya? Dili na ni atong mansyon. Ag tag-iya na din eh. Mauna si Idana. Nahibaw ko, Nelson. Wa ko malimot, anak. Mga kon, wa man gani ka makauyon sa batasan ni ng imag. Mas may pag mulikay lang ka din eh. Excuse me, Nelson, no? Dili gina mahitabo nga ako na hinuoy maglikay nga dili ako'y sadan. Dili sila angay mo puyo din he kung ingon anak na malanggani ang ilang batasan. Leslie, wag gini mo masabti ang akong punto. Nindot ang... Manindot man o... Mabati ang ilang batasan. Kumo kay, di naman tataga din he. Ikaw ang ngayon mulikay nila. Di kay, ang imo rin yung pagbuot may matuman. Ayoko na kong tudlo, Ibe, Nelson. Naunsa ka ba? Nga na bang ato naman hinoon ka mo pabor sa sayo kung binuhatan?
Kung maabot ni balita ni Papa, sigurado yung masuko na sabtos yan mo. O sige! Sige, Nelson. Isumbong ko ni Papa. Sige! Wa ko mahadlok bisag kapila pa mo magpahaba niya. Bueno. Ay lang ko kasuko na yun. Kaya igor ako mitambag nimo sa angay buhaton. Nahinuon ko ilain pang tuyo nimo ay. Unsa naman sad na? Hatagi ko sa tanang kopya sa atong files sa BIR. Oo. Nga nagutaw na abot naman sa taan ng issue ka. Gisugo ko ni Papa. Aron ipa-verify ang nadawat niya reklamo. Nga doon na kuno tay problema sa ato mga taxis. Unsa? Hatagi lang ko sa tanang kopya. Aron nga matugma na to ang tanan kon unsay problema sa atong mga taxis. Nelson, dili ingon anak kadali. Naatay mga protocol nga angay sundon. Ha? Unsay protocol? Dili ba na nimo trabaho? Ako ng responsibilidad. Dili kay responsibilidad na nimo, Leslie. Apil ko ana. Hasta si Papa. Kay dili ni imong negosyo. Atoan ning negosyo. Busa may katungod ko nga mangayo sa kopya. Bisag mamugos pa ka nako, Nelson. Dili gyud katagaan. Kay una sa tanan, way problema ang atong mga negosyo. Kunon sa man ang mga issue karon nga inyong nadungog di Papa, ako mo'y mutubag-an ng tanan. Patawaga si Papa nako kay ako mo'y mo explain niya nga wa tay angay kabalakan bisag gamay. Nagtugon bigito si Sir Nelson. Nang imak. Saman Jibad. Pabalikon ka dito. Ay, ako Jibad. Ay. Bubalik man gid unta ko dito. Ah. Pero gipugan man ko nilang idanag puldogod. Di ikaw ko na idan na. Say, ikasulti mo idan na. Ako agad mo idan na. Tubagan ni Jibad. Bida gini. Gipugngan ka na mo Nagting- iya aron malikay kas kasamok. Sabok. Uy! Nindot. Ay, mura man. Nindot ang balita! Diba? Nindot ang balita. Sama ka na puldo, sige magagtutok. Sama ka. Hay! Ako lagi kalingawak kit akong koko ba. mo lagi. Kuan kanang elag kabala ka buds. Buds ha. Ay nalang nanas ni si Nelson ba nga. Maulagi. Basin sa sunod semana, adto mi mamuyo dito sa mansyon. Maulagi. Kani balita ang nindot lagi. Kani balita ang nindot. Balita. Temporaryo ra guna. Temporaryo naming mupuyo dito buds kay. Ba? Kuan man, ipayo man ninamo ang bahay na mo din eh. Nganong temporaryo mo na eh? Kung adto na mo payo dito. Mo lagay. Sabutan pa na namo, Badong. Pastilan. Kutsiro ka na doon. Kutsiro ka na. Ako na, habit na ako. Kung adto na mo dito payo, malipay gito si Sir Nelson. Ay, labi na si Sir. Katong si kanabang perfecto. Mo lagay. Sige lang, Badong. May bawaan na gid na ko na amo nang masabutan kun asa gid minong po. Sige. Pero among ipaniguro ni mo, Jibad. Ay. Nga adto na gid unya mi magpuyo dito sa mong mansyon. Mo lagay. Adto na mi. Mo lagay. Giking-engking na ba? Dahil ikaw. Sadla di ka pangutsiro na. Duda ko ni mo. Wapagani siguro bida sa ikaw ay nganong maguna-una manggog ka. Kasi magstoryahan ako, Jibad. Ako. Ikaw. Siguro alam nyo na Ipoldo. Total, kauban mo ko ninyo. Ha? Ako may personal yung driver. Bitaw. Pero, Puldo, doon na di ko gustong ipahinomdom di mo ba? Mo lagay. Unsa man lang? Di Puldo man. Apoldo de. Ako mo tubag man kabal Siguro, ako man, ako duda na ko ninyo ha. Bantay mo yung mga sekreto ha. Bidab, gago kay ko robads bab. Kita kag bangko gikit-kit bads. Tarong ba dyan? Tanpa, oy. Di ba misaad man to si Sir Pepe nga tagan sa big among sakyanan? Tingaw ba? Kana! Naghiskot si Nelson anak nang Yeah. basin ugma. Ihatod to ninyo Ay, la. kana. Arang-arang na da. Ay, tudluin niya kog drive, Jibad ha. Ikay tudlo na ko. Ay, problema. Ganahan kay ko nga ako rabay mo drive baya. Ay, tudlo ka. Ay, kana. Bida, muda. Ay, nagpatuga-tuga mak. Bida, sus na. Kitong no bangko.
Ay, paduga-tuga, makay, wala naman gani kay panuhod. Yan, sabot. Ay, wala Basigi mo panuhod. lang yan ang ibang gay, no? Yati ra ko'y panuhod. Ay, ayaw pagingon anak taon puldo ay. Kay ako kakusgan pa nako Yay. Unya tinaw pa kay ning akong mga mata tanaw tutuki akong mata jibad. Tutuki akong mata. Tutuki ron, Bads. Abi na ko kung sitin ako. Taro na ba? Kutuda na ba ako ninyo? Bantay mo ron. Nahuna pa, ikaw ba makbaw? Nahuna rin gigdako ni mo makoy. Wala naman kay umoy makon. Mao. Badong, mutawag ra unya ko nimo ha sunod semana. Akong ipaniguro nga makadesisyon nami kung mupuyo ba gyud mi sa mansyon. Siguro ang taon ninyo, ha, ida na. Kay, kung makadesisyon mo, tabangan na to, og, abot ako pasabot, mga atong, Unsa man yun, Bads? Unsa man, Bads? Darawa, Bads. tabangan to hakot, dayon ang inyong mga gamit. Ang naramnap, karuwag si tabangan, ha? Duda na ba ako mo, Bads? Sige, Badong, promise. Mo desisyon mi sunod semana. Kanang, unsa kang adlaw ka magpahibaw, ikans. Jadkan ngitay. Taro na ba? Naidkas naman ko Badong, oy. Oh, Ikaw. ida. Karong Lunes, magpahibaw mi nimo. Kana! Mo lagi. Siguro agi na. Nga, mupuyo na gyud mo dito. Kinanglan nga wa na gyud pagduha-duha. Pasensya na kayo pa. Tungod kay wag yung ko hatagin ni Lisles sa tanang kopya sa files sa atong taxi sa BIR. Yanong wa magkuno ka niya tagi. Kaya wa ko na tayo angay kabalakan. Kaya ang tanan, nahikay na ko na niya. Binuang ng katurungana. Di tapadad anong sumon din kung wa tay isyo sa atong taxes. Mabita na ikong gipasabot niya pa. Tawagyo niya siya. Og paanhiya din Kay gusto kong makisulti niya. Oh, pa. Ako siyang ingnon. Karon dayon, paanhiya siya. O niya, sa amro na to ini. Kaya og mahibaw-an kita ni Papa. Nga naagitay dakong isyo nga gitaguan sa itong taxes. Ayaw ka bala ka, Ronnie. Nagka-istorya namin ni attorney. Naratay nitot ka paagi nga malutsan gihapon nato ning isyu ha. Unya sigurado na ka, ana. Sigurado na. siya. Sigurado na lagi. Ang pattern sa among gihimo, parehas na gyapon sa una. Dali ra ni sulbaron. Oh, ikaw good. Ikaw ra maging nahibaw anang tanan. Kalma lang, good. Ang tanan gipangandaman na ni namong daan ni attorney. Sayo na lagi kini sulbaron. Paniguro wa gyud hani. Kay si Nilson Narbags Papa. Nagsukit-sukit na nining isyu ha. Sigurado na lagi na. Wa sila makuha nga ano maliyagi ka nato. Unya karon. Gipatawag na ba ka sa imong amahan? Ato na to karon dayon? Ugma na lang tamo adto. Nagpaabot pa ko sa tawag ni attorney. Basin ba yaw magduda na unya hino nagmaayo ning kanang imong amahan? Way problema ang pagdudahan. Ang importante nga wa sila makit ang depekto sa atong trabaho. Oo, misalig magyuko ni mo, hani. Basta ang importante, wag sila'y makitaan nga bati, batok na to. Wait, saan? Si Papa na nawagan. Daan palagi ko. Sige, ito bagot mo. Hello? Papa? Leslie, Oh, Papa. ganun wa pamagkamuan Di ba giingnan ka ni Nelson? Nga paanhion karon dayon sabay? Yes, Papa. Pasensya na kaayo, ha? Basin og maliit lang ko og gamay kay napamangkog ko giasikaso kadiyot. Magpaabot ko nimo. Kinahanglan mo anhi ka karong adlaw. Kay natay importanteng istorya. No worries, Papa. Magkita unya ta. Ala sige, magpaabot ko nimo. Sige, Papa. See you. Bye. Ano yan sa naman? Maahat kita anig adto niya ron. Sagdi lang. Pabilin lang ka din kay ako rin mahibaw ining tanan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!